time niya mga igsoon, ako dahil si Alvin Barunda, isa sa mga primary ni Pastor Arnel o Pastor Rapi. Akong pagisigutan karon naman tayo sa preparing, no. Ako din maghagit di ay dire nakita sa Sikan Corinto chapter 9 verse 6 taman sa 8. Timan nga ang nagpugas og jutay mag-ani jutay. Apan ang magpugas og daghan mag-ani og daghan. Sa 7, busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto ug dili magsubo o maguna-una nagipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Sa 8, ug ang Dios makahimo magbubo sa tanang grasya nganha kaninyo. Aron kahatagan ug katagbawan tanan ninyong mga panginahanglan ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa tanang mayong buhat. Nga mao ta isuon nga ang paghatag day usa sa mga sugo sa Ginoo, no. Ato nga ang ingon ganito, kung maghatag day ka, dili nimo ikasakit ba nga uy naghatag na pud ko karon imbis kay kinahanglan ako ni, imbis kay ako ni ibayad og kuryente, ibayad na og motor, ibayad na og bayron sa tubig, kun dili ibayad nimo para sa inyong eskwelahan ana. Bantog nga ang Ginoo malipayon siya sa kasing-kasing nga maghatag. Bantog nga karon isuon to nga dapat ba nga mausab nimo mga nahuna nga sa imo karon kung napakay kani bitang pagduwa-duwa sa paghatag. Bantog nga karon anaron nimo mga kaulingon ba nga ay kani para kay Lord ni. To nga ang gingon kay diri sa verse 8, ug ang Dios makahimo pagbubo sa tanang grasya nganha kaninyo. Dili lang ikaw makapulos kun dili imong pamilya. Bantog nga panalanginan man ka sa Ginoo kay ikaw managhatag. Kung dili pod ang imong pamilya makapahimulos pod nga naman kay panalanginan sa Ginoo ang naghatag. Bantog nga kay kaninyo man ang ingon diri kaninyo kay kung ikaw man naghatag kanimo ron ta. Bantog nga daghan maka benepisyo kung ikaw panalanginan ka sa Ginoo. To nga karon to nga ayaw na pagduwa-duwa hatag kun dili ba nga ikasakit nimo ba nga maghatag ka. To nga maghatag ka nga malipay nimong kasing-kasing bisan mapan unsa na kagamay unsa kadako dili na ginabasihan sa Ginoo or unsa ba na kagamay unsa kadako maulaw kagatag kay gamay ra, pero nakita sa Ginoo mong kasing-kasing nga kasing-kasing gini paghatag niya sa akong anak ko. To nga nakita sa Ginoo ba nga wala bitaw kay gipugos or wala kay gipugos sa mong leader, wala kay gipugos sa pastor kay nga naman ang Ginoo nakita siya sa mong kasing-kasing nga malipayon nga naghatag, no. To nga karon igsuon kay nagsigot man tawag paghatag. To nga kung unsa ang naa si mo diha mao na imong ihatag nga malipay ka ba. Lain mo gunang maghatag ka nga napugos ka, lain po na maghatag ka ba nga wa kay kalipay. To nga kuha na siya kaning naghatag lang ka kay mao may sugo ana, naghatag lang ka kay mao may gusto nila, kun dili naghatag ka para sa Ginoo, naghatag ka kay panalanginan ka sa Ginoo lakip imong pamilya. To nga ikaw isuon na naghatag isuon, to nga siya ra gyud makabenepisyo. To nga katong wala naghatag unsa man nila pagpanalangin nga biskan gani sa panahon dili sila makagahin sa Ginoo. Banto nga kita bulahan ta ba kay sa diri pa lang daan ginatestingan nata sa Ginoo. Unsaon na lang og kung mabot sa panahon ba nga panalangin ka sa Ginoo, mabot sa panahon nga dagko na kog mga income ana. Unsaon gani nga sa gamay pa dili nakakahatag, unsa na lang kaha kung abot sa punto nga panalangin ka sa Ginoo, lugar mabot na ka og dagko ang kantidad mo piring na kag 100,000 bingon din ka nga uy mananiw pag motor hinana. To nga diri ginapraktista sa paghatag og ginagmay kay nga naman sa mag-agi sa kita sa ginagmay ay dinagko, no. To nga karon igsoon maghatag ta ba ng kalipay. Magpray ko, Lord salamat Ginoo Lord sa naghatag karon, og Lord salamat Ginoo sa mga kinabuhi nga kami ginulugar nagtapok-tapok diri kanimo, og Lord dawata og mga pagdayeg, og Lord panalangin nila ilang mga pananom, panalangin nila mga negosyo, panalangin nila ilang mga binuhi lakip lang mga pamilya Lord. Ginoo salamat po Lord sa matag usa Ginoo. Ikaw lugad makatagbo sa mga kinahanglan. I pray Ginoo lugad, ikaw lugad magatubag sa mga pag-apo Ginoo. Kita nimo lang mga kasing-kasing
Og Lord, salamat Lord sa kinabuhi sa mga pastor, Pastor Rapi Ginoo. Nga na sila Ginoo, nagagiya ka namo, nagabantay Lord, nagatimang Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.